The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ephesians 1:7 says, In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, according to the riches of his grace. Hebrews 9:21-22, Then likewise he sprinkled with blood both the tabernacle and all the vessels of the ministry. And according to the law, almost all things are purified with blood, and without shedding of blood there is no remission. 1 Peter 1:18-21, Knowing that you are not redeemed with corruptible things like silver or gold, from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. He indeed was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you, who through him believe in God, who raised him from the dead and gave him glory, so that your faith and hope are in God. Psalm 119, 103-105. How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. Through your precepts I get understanding. Therefore I hate every false way. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Psalm 119, 11-16, or 11 and 16. Your word I have hidden in my heart, that I might not sin against you. I will delight myself in your statutes. I will not forget your word. 1 Corinthians 2:16, For who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Philippians 2:5, Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Isaiah 55:8-9, For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Before we start our Bible study today, kinahanglan na itong paghimo o evaluation sa atong kaugalingong mga kalag. Kung nanapa ba kita mga sala nga nagapahipi diha kay kini, kundi nato kini sugid ngadto sa tubangan sa Dios. Mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. This is our routine. In fact, this is our SOP, atong standard operating procedure nga atong pagasundon to make our Bible study worthwhile, mabungahon, o nga kita malamdagan ngayon sa balang Espiritu Santo. Therefore, let us use now the principle of 1 John 1:9 na nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kaya humani mo buhata ka na, malimpyuhan ka naman sa mga salaw, you are ready to continue studying God's Word. Apan alang kanimo higala nga wala pa'y kalwasan, dapit ka, giawhag ka, nga imong gamiton ka ng imong free will,
hinatag ka na sa Dios ug ikaw makahimo unta sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Kay mao lamang kini ang pagi sa kaluwasan. Faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. In fact, ang John 3:3 ug John 3:7 nagaingon, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa sa hilo magamputa, agi o pangandam sa itong kaugalingon. Let us pray. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga imong gigahin alang kanamo sa among padayon sa pagkaton, pagtuon sa imong mga pulong nining adlaw. Salamat o Dios sa kinabuhi kay imong pangilugwayan. Buhi pa kami nining among lawas. Askil pa og na pa kami kalantip sa among pangunahuna kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya ug sa imong grasya. Dili kami takos bisan kaniyang pagpakabuhi, dili kami takos nga mabuhi pa. Kay kining tanan ni imo mang pagbuot, kinuptan kami nimo sa imong mga kamot. Salamat o Dios ni ining higayuna. Pinagi sa among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, fellow believers, kaninyong mga bag-o, welcome. Kaninyong tanan. Abi-abi kamong tanan aron kita magapadayon sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. By the way, niya pa kita magadupot ni atong tunanan nga giuluhan og the Unfailing Love of God. Ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios. Okay. Review. Atong tutukan pag-usab ang mga kinaiya sa Dios. Maynungdanon pagayo kining pagsilsil nining napulo ka nag-una nga mga kinaiya sa Dios. E kung dili nato kini ingnon ta makatunan o masilsil gyud sa atong kalag ang mga kinaiya sa Dios, din murag mabaw ra kaayo ang atong pagpanabot may tungod sa way pagkapagkiyas nga gugma sa Dios. Manam-anam ug kalig-on, kaklaro, katinaw ang atong gugma ngadto sa Dios. Agi kini og sumbalik ingnon ta. Reciprocal love nga atong isumbalik ngadto sa Dios gumikan sa iyang gugma nga ni kanato. Na bersikulo din sa Biblia nag-iingon, we love Him because He first loved us. Okay, so, as a review again, ang napulo ka mga kinaiya sa Dios, nag-una yun ini ang iyang pagkalabaw nga magkagagahom sa katanan. Sovereignty sa in English. Ang sunod nini, mao ang iyang, by the way, kining tanan nga mga kinaiya sa Dios nga itong pagatunan, puro kini hingpit. Okay? All of these attributes of God are perfect. Of course, because God is perfect. Hingpit man siya, man siya kulang, way sobra, perfect. Okay? Mao ka na itong pagulangway sa Dios. So, ang nag-una nini, ang pagkalabaw makagahom sa tanan, o ang nagasunod nini, mao ang iyang hingpit nga pagkamatarong. Perfect righteousness. O ang sunod, mao ang iyang perfect justice. Hingpit nga makiangayon ang Dios. Ang ikaupat, ang iyang gugma. Nakana, mao na ang iyang gugma.
o sundan ka. By the way, ang gugma sa Dios dili ni pareha sa gugma sa tao lagi. Okay? Ato namang gihulagway kanimo patinaw nimo kagahapon bahin nining ka lahi sa gugma sa Dios kaysa gugma sa tao. Ang gugma sa tao nanginahanglan man og kanang tumong sa imong paghihugma. Kinahanglan na ay tao, na ay butang, o na ay lugar baron. But God does not need that. Those objects of love. Kaya nga naman, siya mismo gugma. Okay? Wala siya makinahanglan ng object to love because He Himself is love. Mahugid siya ang una gyud. Okay? So, ang ikatulo ay ikaupat ang iyang gugma o ang ikalima ang iyang kinabuhing dayon. Eternal life. Siya eternal life. Hingpit. Ikaunom ang iyang unsa makagagahom gyud sa tanan nga way makalupig gyud sa iyang pagkamagagahom. He's all powerful. His omnipotence mo na alaingan omnipotence. Ikapito, ang iyang omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan. Way butang, way hunahuna, way mga pagdahom, way mga buhat, wagyoy makalikay. Kaya nasayod man ang Diyos sa tanan. He perfectly knows everything. Okay? Ibaw nga siya kung sa mitabo ning kalibutan na tanan. Okay? Muna ikapito, ikawalo. Anaa siya sa tanang dapit. Mo ka na kinaiyang ikawalo nga kinaiya. O attribute sa Diyos nga. Siya anaa sa tanang dapit. Way suok nining kalibutan nga wadiha ang Diyos. Nadiha ang Diyos. He is transcendent at the same time immanent. O muna ikawalo. Ang ikasiyam nga kinaiya sa Dios dili na siya mausab. He is the same yesterday, today, and forever. Maura siya kagahapon, karon ug sa hangtod sa wala na katapusan. Hingpit. Ang ikanapulo. What do you think? Manisaga na kung pangutana basta moabot na ta si kanapo. Pangutanon ka na ako just to test you. Kung nasil-sil na bagyod nimo ang mga kinaiya sa Dios. Unsa man kay kanapo nga kinaiya sa Dios. Nga ang Dios kamatuoran. Okay? So just to refresh your mind, kamatuoran ang Dios. Why bakak? Why sayop? Why mini? All truth, absolute truth ang Dios. So mao kana ang attributes of God's essence. O sa ito nang ginaingon nimo nga tulo ni ining mga attributes ng itong gisgutan have specific relevance nining atong pagtuon. O kaya ang Dios determined that He would deal with sinful man, ng makasasalang mga kaliwat sa tao. Pinagi siyang gugma. That's how He deals His creatures, see, in coordination with His righteousness and justice. Magkasibo, magkatakdo gihapon, magkauban gihapon sa iyang pagkamataro nga hingpit o ang iyang hustisya nga hingpit. So, mao kini ang atong pagpadayag kanimo. Niining napulo ka mga kinaiya sa Dios nga gikinahanglang masilsil na gyud ni sa atong limpatakan. Now, karon mo shift side na gamay na itong talagsaon nga persona ni Ginoong Kristo, okay? Atong tutukan ang iyang second person of the Trinity. Ikaduha man siya. Si Ginoong Kristo is the only unique person in the entire universe na nag-iya siya duha ka kinaiya.
unsa man tong iyang mga kinaiya. Kinaiya sa pagka-Dios. Kani is 100%, 100% nga siya hingpit nga Dios, ug at the same time 100% po siya nga hingpit nga tao. Okay? Perfect God and perfect man. You see? Why tao nga naingon niya na siya ra? Moto akong ingon nimo, he is the only unique person in the entire universe. So kining iyang pagpanag-iyan ning duha niya ka mga kinaiya, mao ni gitawag nato sa Griego nga pulo nga hypostasis. Kaya ang hypostasis ang pasabot ning hypostasis, the essential and basic nature of identity. Okay? So, mao ni atong tutukan karon. The essential and basic nature mao kana ang anaa kang Ginoong Jesucristo. Now, ang hypostatic, gikan man sa original nga hypostasis. Ang hypostatic in English na ni nga term is the affirmation of our Lord Jesus Christ, two natures, duha niya ka mga kinaiya. Mawita to ang pulong sa Diyos diya sa John 1:14 nakaingon, and the Word was made flesh. Ang pasabot kanang flesh niya is the human nature ni Ginoong Jesucristo, and dwelt among us, full of grace and truth. John 1:14. Now, karon ang mando ra ba kanato nga mga magtotoo nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Kay ngano ni Jesus mag-og ikaduhang bahin? Kay ang plano sa Dios na bahin man tulo ka hugna. Ang unang hugna kaluwasan. Ang ikaduhang hugna magtotoo dinhi sa panahon, believer in time. Mao ni ikaduhang hugna. Ang ikatulo nga hugna mao na tong phase 3 didto na sa eternidad, dito sa langit uban sa Dios. Believer in eternity. So, nagkasabot ka. First phase or phase 1, salvation. Phase 2, believer in time. Phase 3, believer in eternity. Now, so kita karon niya man ta sa mantang phase 2, believer in time. Naay mando sa Dios. Diya sa 2 Pedro 3:18. I hope na sil na nimo. Unsa may gisulti diya sa pulong sa Dios. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow in grace and knowledge. Unsaon man pagpatubo diyan sa grasya o sa kaybalo kang Ginoong Kristo. Pinagi ni ining atong gibuhat adlaw-adlaw sa pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Nung ka sa atong memory aid, ayan ito kalimti. Operation SLBA. S, study. L, learn. B, believe. O niya, A, apply. Okay? So, ayun na kalimti. Anong memory aid nga kung gihatag nimo. Study, learn, believe, and apply. Mao gid na atong slogan. Ingon nga mga magtotoo. Okay? Well, it's a matter of choice. Narapod ang mo. Sunod ka ba niya na o dili? Basta mo niyang mando sa Diyos. Nining ikaduhang bahin sa iyang plano. So mo na nga, when it's the Word of God says the Word became flesh, mo ka na ang hypostatic nature ni Ginoong Jesucristo. Okay? Now, kining duha niya ka mga kinaiya only belong to our Lord Jesus Christ. Siya rin na nag-iya niini. Why lain? Okay? So,
kanigong duha ka nature ni Ginoong Jesucristo, human and divine. Ang original gyud niini mao ang Grigong pulong nga theos, which means God, ug anthropos, which means man. Na theos, anthropos. So ila na nag-construct sa English language nga theanthropic. Theanthropic. Okay? Theanthropic. Gikan ka na sa theos ug anthropos. So theanthropic ang duha ka nature ni Ginoong Jesucristo. Now, in the human nature ni Ginoong Jesucristo, there is no change. Why pagkausab? Just as there is no change in the divine nature ni Ginoong Jesucristo. Why pagkausab na na? Okay? The two natures became distinct. So, but pasabot. Nagkalahi. Ang but pasabot pag yun nini, they are not identical, but they are different. They are separate. Nagkalahi sila. Now, sa akong ginaingon nimo, sa makadaghan na yun, nga the Lord Jesus Christ is a unique person. Basta, tungod kay siya na nag-iyang duha ka mga kinaiya. Nature of man, 100%. Nature of God, 100%. Meaning, mao kana ang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ayaw na nakalimti. Hypostatic. O kitagaan ka na kong spelling. Hypostatic. Hypostatic. Union. Now, so the divine nature, ang pagka-Diyos nga kinaiya sa Dios ni Ginoong Jesucristo, kanunay kining magpabilin the divine nature. That means the divine nature always remains the divine nature, just as the human nature always remains the human nature. They go together, but they are separate. Nagkuyong kini sila pero nagbuwag. Separate man. So, ang nature of God, moto, atong gituki, di padugay, ang nature sa Dios, adunay napulo ka mga attributes. Okay? So, mo na ang nature sa Dios. Napulo ka mga attributes of the essence. Sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, veracity. Ayaw na nakalimti. Okay? I hope na sila yun na. Now, anto ta sa nature of man. Okay? Ang nature of man, doon na po'y attributes. Kita ba, mga tao? Ang ato, upat. Of course, ang kalima niya na mo na ang gitawag og pagbati, emotions, feelings. So, the nature of man, doon ay upat. Ang naguna niini, self-consciousness. Kita na sayod. We are aware nga buhi ta na ginawa ta. Self-consciousness kana. Ang ikaduha, ang atong mentality, ang atong pangisip, pagpanghuna-huna. Okay? Ikatulo, ang atong kabubuton, volition. Hinatag ni tanan sa Dios, ha? Ang ikaupat, unsa man, ang konsensya, ang atong, well, of course, konsensya is Spanish. Sabi ni sa'yo yun, tanlag. Tanlag, T-A-N-L-A-G. Tanlag. So, mo na ikaupat. Kung malikon, self-consciousness, mentality, volition, or free will, o conscience. Now, atong isumpay lang ni ikalima, mo nang tail ender ni siya mo ni katapusan kay kini siya emosyon. Ang atong pagbati ba? Mubati ta gutom, mubati ta kapoy, mubati ta o kanang uhaw, all of this.
These are feelings, emotions. Nga naman ni katapusan naman ni lista. Tungod kay, paminaw, tungod kay ang atong emosyon, atong pagbati, way huna-una. It has no, kanang thinking. It cannot think. Dili makauna-una. Mawid itong akong gipungutan na itong usas mga priso dito sa Bohol, nga di nag-evangelize kami, nga nagsulti lagi siya nga kanang nagapatay siya mo itong napriso siya. So ako siyang ipangutan yan itong yung pagbuhat niya doon sa may gamit, yun siya magumugamit na ang ako mang pagbati akong gigamit sa moto. Kaya ang pagbati, dili lagi makauna-una. Kaya way huna-huna ang pagbati. Mao na katapusan na lista kining ang atong emotion. See? Nagasabot ka na? Okay. So the nature of man has 4 attributes. Now, so kung balikon kining prinsipyo nga nobody is like our Lord Jesus Christ. Kaya nga tungod kay siya usa ka dili kasagaran nga persona. Sabta gina. Mao na. Diya sa Episo 5:1, kitang mga magtotoo. Now I am addressing this to you, fellow believer. Kitang mga magtotoo. This is addressed to us. Diya sa Episo 5:1, be ye imitators of the Lord Jesus Christ. Nga kini nagpasabot, be imitators of our Lord's life sa iyang pagkatao, in His humanity, samtang din siya ining kalibutan na, not His being God. Kaya nga naman, that's impossible. You see, di man ta makaawat. Therefore, ang iyang pagkatao, mga itong awaton, kay siya man ang model of humility. Why makatupong siya gyud ang model si Ginoong Jesucristo. Mao na nga as Christians kita nga mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo, siya gyud ang atong sundon. You see? Mao na Episo 5:1 ayan na nagkalimti, suwat na si mong notebook, diha ba si mong iPad nga, be ye imitators of the humanity of our Lord Jesus Christ. Be imitators of Christ's spiritual life while living in this world as He applied the divine viewpoint, fulfilling God the Father's will, purpose, and plan for His life. Motong nakatuman siya. Nakakabot gid siya sa iyang tumong. He has achieved and he has attained to fulfill God the Father's will. Kabubuton siyang langit ng Amahan sa tuyo o sa plano sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. So, ang iyang kinabuhi, while dinhi paning kalibutana, inside siya. So, diha siya nagpuyo sa iyang divine sphere. Nga, kung siya tawag nito iyang divine sphere, prototype. Ayan na nakalimtipon. Mao to iyang gipuy-an. Mao to iyang residence. Apan kita karon ining atong panahon sa simbahan, nga kita mga sakop man ining church age, ang atong divine sphere dili prototype kundi operational ang atoa. Gibilin kining Jesucristo sa dihang na human ang iyang misyon dito sa kanang pagluwas kanato. So, His life on earth inside the divine sphere prototype, without using, wag niya gamita ang iyang Diyos noon nga kinaiya. Wala. He never used His divine nature's attributes. So, si Ginoong Jesucristo, ginahanglan nga siya hingpit yung tao. Okay?
He had to be a perfect man aron nga siya mahimo nga manluluwas sa kalibutan in order for him to be the savior of the world. Mabitaw ng naay qualification sa tao nga mahimong manluluwas sa paminaw. These are the qualifications. Wa siya ay kinaiyang makasasala. No OSN. Wala siya ay original nga sala ni Adan. He has no Adam's original sin. Ikatulo, wa siya nahimong personal nga sala. O kanang ikaupat, unsaman. At the same time, siya ra ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He was the only perfect member of the human race. Kay ikalima nga qualification, siya na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong. Akong balikon to kay murag nawa kaspassing tingali. Qualifications nga ang usa ka persona mahimo nga manluluwas to become the Savior. Una nini, no Adam's original sin. Sunod, no old sin nature. Sunod, no personal sin. Sunod, nga siya hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. Perfect member of the human race. Ikalima, nga he must possess a perfect righteousness. Si Ginoong Jesucristo ra ang nakatuma niini. He was the only person who met all those qualifications. Kasabot ka? So mo na, pangutan na ng mga na ay nag-claim diha nga sila manluluwas kunuhayo kanang they are redeemers or unsan diha. Pangutan na sila. Nakatuman baka ni ining qualifications nga natuman ni Ginoong Jesucristo? You see? So si Ginoong Jesucristo remained perfect God. At the same time, He remained perfect man. That is His hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Og dinhi atong hunongon una din sa mo hunong karon atong ipadayon pag ni pagtuki og daghan pag mga points of doctrine nga itong paghisgutan niini. So din nilang nagdagutom ayaw si Piazza pagsunod niini ugma atong ipadayon kining maong hinisgutan nga may kalabutan sa atong uluhan nga the unfailing love of God. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya, nga imong palihok sa among kinabuhi, dili kami takos. Apan ikaw matinumanon gayod sa imong mga pulong, nga unsa gayod katinuod nining tanan, kamatuoran kining among gitun-an gikan sa imong mga pulong. Salamat o Diyos, liguna pa ang among gugma diha kanimo. Our reciprocal love for you, O Lord. We thank you for the unfailing love na nagalihok sa among kinabuhi, bisan dili kami takos. Apan gumikan kay imo nang kaming gisuluban sa imong hingpit nga pagkamatarong, na imo na kaming mahigugma. Apan dasiga kami kanunay o Diyos, pagpadayon sa pagtuon, pagtubo diya sa imo mga pulong, aron king tanan mahimo gayong klaro og tataw nga among matuman ang imong plano sa among kinabuhi. Kaya mao man kini ang among tumong, our object, our goal to reach spiritual maturity, aron sa ingon niya na among maangkon ang katakos sa pagkinabuhi. Salamat nining imong pagtudlo sa imong kamatuoran kanamo, dada kami pagbalik ugma. Salamat nining mga subscribers nga nagasunod
nining among Bible study pinagi sa YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry in a mighty way ug sa sumala sa imong plano. Kayong tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.